Hello mga ka-listeners, good evening. So ang oras mga ka-listeners, alas 10:01 sa kagabion. O pasensya kay dugay-dugay ta naka-upload mga ka-listeners kay labad kay kong ulo. Paulay sa og mga kuan. Paulay sa og edit no. Kay labad kay ulo mga ka-listeners unya. Punan pa sa dita nga kinahinayan. Muna mga ka-listeners nga upagi ko kasumpay sa drama nga mibalik ko tungod nimo. So basin ugma pohon mga ka-listeners no ang sumpay kay ngita sa kog kusog nga signal kanang kusog ang data baka diri gyud kinahinayan di ma silbi nya na pay mga episode nga kinahanglan pa i-download nya iya kayo ang data gyud kinahinayan kinahanglan jud kumurakaw ani mga ka-listeners para makakuan og makasagap og kusog nga data ba kay para makumpleto ang episode no kay yun na ma-focus gyud og kuan ang ubang drama nya ang may buntag pa kang moabot basin tingali ugma pohon atong panikamutan. Hindi ta maglangan mga ka-listeners. Ang unang mga comment atong basahon no. Si Amor Mio Karin naminaw siya sa ani nga drama. Nya puro ra gyud heart ni iya no. Di na lang nako nagsatagsaon ni kay puro gyud ni heart ra iyang comment no. Si Amor Mio Karin. Nya si sa akong payag asa naman sumpay ani woy sayang bitin kayo. Puhon na ning happy dakidak no. Nya si kuan Amor Mio Karin nice kaayo. Nice drama, very unique, alegre. Naminaw siya sa sa ani de. Ani gyapon nga drama no ug sa Cecilia. Nya si King 30 wa gid kay utok aluna bugo ka. Kung nganong wa pa gid gihatag ang cellphone pagkabugo gid nimo aluna way utok. Sigir kag hilak aluna bugo ka. Nadana sa emosyon di ba? Nya si Charis Diaries. Salamat dyan. Naa ka adtong drama nga si Chululot. Si Chululot ang anghel nga charot og dili ko gwapo pero tutuki lang. Kining si Chululot ang anghel nga charot nani sa kuan mga dramang binisaya no. Dito ni sa RGME no ang iyahang drama. Nya wala gid ko ani no pasensya kayo Charis no. Kining dili ko gwapo tutuki lang nani sa radyo drama Bisaya ug sa radyo vlog. Di na lang ko ani kay kuan magkapareha ay ba. Si Edwin Pan pasensya kayo no. Charis Diary. Charis Diaries. Ug si Edwin Pancho partin boss dyan nalit kog basa no part paano taron part 12 sa Limbo. Nya si Kitty Garcia, good morning Lord, salamat na jud ni part 11 karon ra jud naka-comment pero mag-like lang at no skip jud sa mga ads Lord. Salamat kayo, God bless you Lord. Salamat po Kitty Garcia no sa kanang pagsunod ug paminaw. Nya si China Quino ay salamat Lord na jud with heart og tulo ka emoji nga nagpahiyom no. Salamat kayo. Si China Quino no. Okay ra Lord makapaabot ra mi. Salamat sa China Quino no sa inyong pagpaabot sa itong mga drama no nga malit gid sa pero medyo malit. Si Edwin Pancho ikaw kung kinabuhi boss dyan hulat ko sa part 17 og late ko basa ni ba murag part 18 naman siguro ta 17 ba nalipat na ko. Sige lang kay hapit na matapos na ning drama no. Edwin Pancho. Si Amorlina Alcala salamat sir na nagyud ang nanagyud ang pingperme. Salamat Morlina Alcala. Si Edwin Pancho unta makita na iyang labi. Nakita na gyud no. Naulian na. Si Saisi Morales thank you with emoji nga nakapahiyom og hot heart. Salamat kay Saisi Morales no. Si Jenny Oliverio thank you so much nagpaabot jud ko ay emoji katawa og
Art. Salamat Jenny Oliverio. Og si Cherry Luha. Wow, nabalik na gyud ka sir Jan. Shout out sa akong amiga diha sa Pinas na si Mary Ann Clavi ug si Jubilin Clavi, no? Shout out sa imong mga amiga, no? Si Mary Ann Clavi ug Jubilin Clavi. Salamat kayo Cherry Luha na sa inyong pagpaminaw. Unya si naglangas na pud ang cellphone. Nagbalin-balhin. Asa ram to? Na nagbalin-balhin na. Dara. Si Ma'am Grace Blanca Flor. Thank you sir. Way sa payan Ma'am Grace Blanca Flor, no? Si Ma'am Isim. Wow, di ana gyud akong gipaabot permi. Salamat kay idol. Amping stay healthy. God bless us all. With prayer to local likes o upat ka process, no? Salamat Ma'am Isim, no? Ug ikaw sa amping, no? Salamat kayo. Ug si Annalyn Samson, 5 ka heart. Salamat sa mga sumpay sa drama idol. God bless you always nimo. Salamat po kayo Ma'am Annalyn Samson. Si Rico Rini Gadularuya, salamat Sir Jan sa part 11 sa Limbo. May tulo ka heart o like, no? Salamat Rico Rini Gadularuya. Ug si Michelle Villarta. Uy, salamat Dol. Malingaw na napud kog basok ani ye. More upwards Dol. Ug tulo ka heart. Salamat Michelle Villarta, no? Sa imong pagpaminaw, no? Ug si Real Beringel. Salamat sa sumpay idol pa-request ko atong drama na ang mga kaliwat na nag-upload ato pero 3 rataman idol. Na ako aning drama ha pero na po yung mga episode daghan kay kung kulang ani nga episode. Pero nakanon na kung una ko laing drama ma-edit basig paningkamutan ako to nga ma-edit, no? Pero di lang ko mosaad kay napam ko daghang drama nga pag mahuman. Trabahoon pa kayo ba? Pasensya kayo, no? Si Real Beringel, no? Nya si Peter R ang profile user. Shout out salamat kay nanay part 11 naminaw ko diri sa Metro Manila, no? Salamat kayo, no? User man kabutang. Nya si R2M3 Janmel. Bugo ang direktor anang drama ba? Nganong gisultihan pa man sa doktor iyang sekretary kung asa ilang address for security purposes unta. Kana untang realistic nga drama ba? Moingon sila gituyo man na. Ang tubag nako ana dapat ang RMN panahon na nga i-upgrade nila ilang drama og realistic nga drama. Sa akong pagsabot ani og buot man sa direktor no unya og di nga naon sa direktor human gyud ang drama ha. Kay ano man sila ikyas naman. So ending na munang tuyuon jud na sa direktor nga nadyo'y kuan nga mahibaw-an para mataas-taas pang drama mga ka-listeners, no? So muna nga kuan gyud na tuyuon gyud na sa pagsuwat sa direktor nga ana kay ug dili human na ang drama. Matik human na gyud kay nakaikyas naman sila sa mga kaaway, no? So yan na, no? Salamat R2M3 Janmil, no? Ug si Amor Milk ka rin, upat ka heart. Salamat Amor Milk ka rin, ug napay tulo ka heart tayo sa ani nga drama yung i-comment. Nga si Miko, salamat kayo sir. Isa pa yan Miko. Ug si Jeneline Adlaw, ano mo to? Jeneline Adlaw, salamat kayo sa mga asoy ni Kuya Goliath with duha ka emoji nga nakapahiyom. Naminaw siya sa mga asoy nga ayaw pagsaba, no? Salamat Jeneline Adlaw. Unya si iMemes YouTube. Salamat kayo sa part 11 sa Limbo listening from Saudi Arabia. Salamat kayo iMemes YouTube no di sa Saudi Arabia. Og si Silin Patalinghog. Salamat kayo sa pag-upload sir. Way sa payan Silin, no? Yes. Salamat kayo sa imong pagpatalinghog sa mga drama, no? Silin Patalinghog. Salamat kayo. Si Michael Oliva. Nganong wala na-upload ang Happy Ducky Duck nice food to na drama na ay seryoso na ay katawanan kanus kahatong ma-upload balik puhon ana lang gid na ako naman ning kuan gi-arrange og sugod para ug mahuman na ang salida matik na pud ta makasunod
Salamat Michelle Oliva. Nya si Michael Michelle Michael Oliva. Nya si Charis Diaries, salamat dyan. Unsa nga FB account nimo ang active, ang Jan Radio or ang Jan Kent Anota? Amping. Kanang duha no? Pero dili ko permi magbabad sa Facebook nako. Mo tan-aw ra ko mga 1 minute og nabay mga notification, ay mga message, pero wala, log out dayon. Nga na lang ha. Nya, salamat Charis Diaries no. Nya si Jenny Briones, wa ko ganahi. Wa si ganahi na minos drama de. Maghulat ako maning drama no, murag magbitin kay no. Murag maot ang ending. Luoy serene. Daghan yung wa ganahi sa ending. Nya sa user tergy ang profile asa natong sumpay sa Pidak Idol ang part 7 puhon. Nya si Roldang Dol sumpay idol puhon ang happy dakidak. Si Jen Ruiz, wow na kaayo. Wow na kaayo, salamat with permi with emoji nga naitulok ka heart duha ka emoji no. Salamat Jen Ruiz. Yang galangas akong cellphone. Balhin mga listeners. Ara to dapit ang comment nawa na. Andara, ang gabalhin na. Amor mo ka rin, naminaw siya sa Father, I am your father, sa patayng buhi, niya, mo to. Puro heart ang comment, no? Salamat, amor mo ka rin. O si, gabalhin na. Si Kuan, si Julita Ungay, padayon sir, sagdahay man lang good na sila kay kami diri man jud. Di ko tig-comment kado sir Jan, pero tig-paminaw in taon ko ads ani way laktaw. Salamat kayo Julita Ungay no. Sa kanunay pagpaminaw sa pagwala, pag-skip sa mga ads. Salamat kayo. Yes, si Amromio ka rin, heart, upat ka heart. Si sa Pantas Vlog, salamat idol sa sumpay sa Limbo. God bless idol. With upat ka heart, salamat kayo. Sa Pantas Vlog no. Ug si RXL Jamil, lima ka emoji nga kakatawa nga gipaningot nga agtang. Og si Amormio ka rin, tagtulo ka heart. Anya si Angelica Birami, hi idol. Salamat sa pag-upload with emoji nga nakapahiyom og naitulo ka heart ng lupad. Anya si Amira Faye. Basta sinulat ni Ma'am Generica Bidad, sigurado jud nga nindot nga drama. Salamat sa pag-upload sir Jan. Ug sa kanunay tan-awon nako tanan ads bisan unsa kataas. Hehehe. Salamat kaayo Amira Faye no sa imong kanunay pagpaminaw ug sa wala pag-skip sa mga ads no. Salamat sa pagsuporta no pinaagi sa dili pag-skip no. Salamat kayo. Ug si Amormio ka rin tagtulo ka heart gyapon nga mauro di nahuman na gid. Tamdi ta maglangan mga listeners. Paminawan niyo ang part 12 sa Limbo. Og karon mga higala, niya ang sumpay ning sugilanon, Limbo. Unya, unsaon naman naming iyang mga pasyente? Ano, nalugid siya na ako. Nga sultihan mo nga, mangita na lang og laing doktor. Mauna. Mahimo nga, ako rin mo recommend ninyo. I-recommend mo sa laing doktor. Pwede ka ayo. Pero siya ang akong gustong doktor. Hail man sila mamalin. Layo din ni siyudad, oy. Sa probinsya? Unsa man sa probinsya? Uy, sorry. Pero, gisida nang pagsulti sa doktor. Hindi, anak siya, ayaw isulti. Anak si Dr. Berdan. Dili ipasulti ang iyang ibilhina nilang dapit. Sulti na lang. Kunain silang dapita kero. Uy. Pasyente sa ka ni Doc, no? Oo. Pasyente ko niya. Busa kinahanglang musulti ka kung hain mo balhin og klinik ang doktor. Gididaan na. Ay. Dako. Uy, boss, imo mo gunang gipakuyap. Ayaw na pa nagkagtabi. Alsahan na siya og isutuban. Oo, boss. Dorina, Joseph, may giatiman pa ko diri sa sala. biyahe na diha. Dali rin sa gawas, may ipakita ko nimo. Nasa pa ka ni
Unta na ako. Hmm? Tanawang buwan. Lingin kayo, no? Oo. Hawan kayo ang iyang palibot. Pero, doon na sa kabituon sa kilid nga nagpahipit. Oo, tuod. Nagkidnap-kidnap siya. Ikaw ka ng buwan, ako ka ng bituon. Mao ba? Be, nganong ikaw man ang bituon? Ako mo imubantay nimo. Ug buhaton ko ang tanan nga di ka mawa na ako. Mao nga ni akita ni inindapita. Aron dili na ko makidnap pag-usab, di ba? O sana, pero ang tinuod. Kay gusto ko nga ako lang ang unaw-unaon mo kanunay. Mao ba? Kadaw gud nimo. Ingon na gud nang ma-inlove. Badaw gyud. May tagwa na katapusan ni atong kalipay, no? Dahom! Aluoy mo, ayaw ko niya saan. Di ka naman saon kung mutugan ka lang. Kung hain karon mamalhin, sila si Dr. Bernan. Huwag ko maibaw. Ay, maluoy mo. May mga silagup daw kong anak. Dili po ibang-kumangkol. Laki pa mo siling nga anak. Ako pinagbuhi. Ayaw ko niya kondaan. Ayaw daw, no. May dautan yung mahitabo nimo. Kung di ka mohatag nako sa gusto kong mahibawan. Wala di ko mahibaw. Mahibaw lagi ka! Dahom! Naon sa ba niyo? Ayaw sa na. Sakit na kayo ko now. Sakit na kayo. Kung unti ng imong naw. Ayaw, ha? No, ayaw. Ayaw. Kung kuning naw nimo. Ayaw. Hindi ka musulti na kus tinood. Hain karon sila si Dr. Joseph Bernan! Ayaw. Napabensya! Haing probinsya! Wa mo makaputol sa itong kalipay doon. Wa na kita. O Joseph, wa na'y magkaputol sa atong kalipay. Ako ka nang isaat ka nimo. Ug hatagan ko ikaw ug anak. Salamat. Salamat rin. Angay lang nga sundan na nato si Elizabeth. Ha? Gusto kasi mong gisulti. Kinala mo padayon kita sa unahan. Dili na tuhi mo magulanon ang atong kinabuhi. Tungod lang kay wa na si Elizabeth. Salamat nga nakasabot ka na ako. Salamat. Karon pa ko makatukad. Nga importante usahay sa tao nga dawato nato ang mga ngilad nga pangitabo sa kinabuhi. Aron nga makabot pa nato ang kalinaw o kalipay. Salamat. Gikan karon. Gusto ko nga pulos pahiyom na lang yun ang makita ko sa imong mga mata. Tuloy na. Joseph. Tuloy na. Unsi plano nimo karon, boss? Dumdumon una ang dapit nga nahimutangan ni Salome. Ikaw may bawas. Dili na to pagkuratan si Salome. Ikaw may bawas, boss. Dili mahimo nga makaikyas pa si Salome gikan ako. Igayon naman yung to, boss, nga nakidnap na to siya. Anong imo po yung siya di pa uli, boss? Gusto lang na kong pinahiluna ang akong pagkuha og balik sa kong asawa, Puldo. May gugma pa di ka ni Salome, boss. Sa mong unahuna, Puldo. Suguon taka ka sa pagpatay sa kong asawa. Kunwa pa ko'y gugma niya. Oh. Ako na lang unta ang mipusil og nihipos sa kong asawa, Puldo. Kuno pa ko'y pagbatik ni Salome.
Pero tungod sa iyang sa nga nahimo sa grupo, kinahanglang mamatay siya. Mao nga ikaw ang ako gisugo ni ini. Apanipalpa ka! Boss. Nalipay na biya ka, boss, nga wa na ko siya mapatay. Oo. Tungod kay nalimot na siya sa kagahapon, ug kana ang pahimuslan ko, ang iyang pagka-amnesya. Nailaloy! Napadagang hinog ang mangga sa ibabaw, oh! Ay, hala! Ay, kalayo na anak, ma'am! Oy, Loloy! Ay pagpailang nga tiguang ka na, oy! Pupuan ang tanang bungas manggado, aron ato ng ibaligya. Mas mayo pa! Ato na ibaligya, Nailaloy! Ay, asa man mo mamaligya! O di asa pa! Di sa lungsod! Ni anta sa lungsod nga giingon ni Ma'am Nancy Bayot, boss. Okay. Mangita taga to kasakan din Okay, boss. Pero kanang dili bantang sa daghang tao. Okay, boss. Ako na lang i-google. Sige, Boss, dili ka tamabulyaso bahin ni Ma'am Nancy Bayot? ayaw ka bala ka. Limpyo ang nahitabo niya, di ba? Salamat sa mong pagkanta, ma'am. Maluim ko. Buhin ako. Nangita na ako mga anak at sinakop. Ako pagmumangkon. Maluay ka. Ayaw ka bala ka. Makapauli ka na. Gamay na lang ang kuwang. Naibaw naman mo. Kunain si Dr. Bertan. Buhin na taong ko ninyo, oy. Unya, di ka manawag ni Dok. Sa mong gibuhat karon. Dahom. Di na mahitabo. Pag lumilom ko sa inyong ibuhat ang tatangtot. More pa, promise. Sorry. Pero di ko ganahan og palpak nga trabaho. Ikaw man gyud ang naglabay sa patay niyang lawas, Puldo. Sigurado gyud ka? Ngawa dayoy makakita niya? Aw, boss. Makitaan lang ni. Kung manimaho na. Lakaw na. Ayaw na pagdaghan og tabi niya. Pangita nag atong kasakan ining napitak. Mangga mo diha, lami kaayo. Ay, mangga po! Ay, liwat sa among agawang nga gwapa! Maog yun. Hoy, naunsa man ka, Nailaloy? Ayaw kong ibaligya ang apil. Ay, kabalak naman! Ay, pahiyom lang ka na, Steligot. Ay, kami na'y bahala nga mo masyar ini. Sige, ma'am, sige, ma'am. Ay, mangga mo liha, oy! Ay, samang katampi sa pahiyom sa among agawang. Mangga! May palabangaan o wag yo'y tiguang. Ay, wait, unay ring-ring! Kinahanglan may baw sila, Loy, ang mga tao. Nga labas ning atong baligyang mangga. Okay ba rin napitan ni mo, boss? Okay kayo. Layo sa merkado. Di ta daling makitaan din Unya, boss. Karon, dumduma ang hospital ining napitak. Boss. Unahon tagtultol ang klinik ni Dr. Birdan. Lakaw na. Okay, boss. Oh. Hello, honey. Eman? Hay mo kayo si Poldo? Niamis sa probinsya. Nag-survey sa yuta nga paliton ko aron tukuran og bay. Yan naman ko ni Medad. Layan ka diri. Kay mingaw ang dapit. Gawas pa may buhatonon ka mo, di ba? Unsa man, may target ka ng bata? Doon na. O anak o kasarangan nga pamilya. Maisang inahan. So, healthy siya. Healthy ra. O wasi amahan. Maayong pagkapili. Sige, kamo na'y bahala sa inyong mga lakaw. Ayaw lang yun pagkumpiyansa. Yes, honey. Balita ilang niya kung pinakapili ka ng cute ang atong tukulan o bahay niya, ha? Ayaw ka bala ka. Ako ng picturan kung makapili ako.
na sa tunghalin sa mangga, oy. Ay, di mangupit ha. Ay. Kay kang Ma'am Dorina baya na. Ay, Bahin na lang yung duha ang halin. ay, tinuod ka, Ma'am Dorina. Oo. Kadungog ka, Loy. Ay, Nalingaw ko sa tulakaw. Mora nang importante na ako. ay, Ay, magbuhay ito. Joseph! Joseph, tanawa! Daghan mig halin sa mangga. Oh, Joseph? Naunsa ka? um, Ngano ka? Dok, ala kaluspad ko daw ni mo, Dok. Ay, mura man nagkakuyap, pundok. Dorina. Joseph, naunsa man ka? May gibati ka? May problema ka ba? Dorina, si Nancy, Kisa Nancy? ang akong sekretary. Patay na siya. Ay, Dili. Nakita na lang ang iyang patayng lawa sa basurahan. Gipusil kini sa Gipusel siya? Gitulis siya. Mo na ang motibong nga nakita sa mga pulis. Og tinuod ka ni? Makaluluy ang mga sinagop ni Nancy nga nagsalig niya. Ang mga panuway! Oh, Dorina! Asa ka pa yun? Dorina! Ang mga hayop! Dili gid binila hunungan! Anong iangin manila ang laing mga tao! Ako na lang untang ilang ipatay! Mga salbahe sila! Mga animal sila! Ano nga mga huyang man ang ilang iangin? Anong dili ba sila mo atubang nako? Dorina! Dorina! Ayaw pa dasay mo kasuko. Dili makayo ni mo. Laban ang di makasulba sa problema. Sobra na sila, Joseph! Anong giangin manila ang imong sekretarya? Nakasiguro ka nga ang mga tao nga mikidnap ni mo ang mipatay sa akong sekretarya? Klaro na kayo ang pattern, Joseph. Namatay si Laila tungod kay nagkita, me. Oh, Namatay si Gigi tungod kay miduaw ko sa iyang parlor. O karon, ang imong sekretarya na sab ang namatay tungod kay mibiya ta sa syudad. Dorina, unsa ka nang imong gipanorte? Mao ka na tinuod. May koneksyon sa itong pagbiya ang kamatayon sa imong sekretarya. Kiunsa niyo pagkahibaw? Kibati ko lang. Kibati ko lang, Joseph. Nagbantay lang sa akong mga lihok ang mga tao sa akong kagahapon. May nahinumduban ka ba nila? Ha? Nganong doon naman kay konklusyon sa mga pangitabo? Tungod kay mao ka na ang akong gibati. Mao ka na ang misantop dayon sa akong nauna. Unsa? Joseph, nahibaw kong dili tulis ang nahitabo sa imong sekretarya. Gituyo siya sa pagpatay. Mo kinala susihon ta kini. No. Ako lang muadto sa syudad. Ako na magsusi ini. Boss, nadumduman ko na ang ospital ini Dapita. May Dr. Joseph Berdan ba sa mga doktor nga naa sa mga hospital? Naa, boss. Husto yun ka sa imong mga pangagpas, boss. Kaunsa lang ko masayop sa akong pangagpas, Poldo. Kadturang gisugo taka sa pagpatay sa kong asawa. Oh, boss, abin ako, napasaylo na ko nimo sa maong palpak. Okay na. Napasaylo ta na ka. Oh, salamat, boss. Karon ang sunod mong buhaton, mao ang pagpangita sa ilang gipuy-an ining Dapita sa hilom nga paagi. Yes, boss. Magsugod ko sa ospital. Ganina ra ka din sa ilaw sa mangga diri na. Wa ka gani maniud to.
Abi na kong nahuman ang akong problema, Lola. Wani kahumanan kung dili ni mo makuha ang utok sa maong kagaw sa katiling bandurina. Kung pasyon mo ang usa ka sagbot, kinahanglan nga lukahon mo ang gamot ni ini. Ibton o gutay-gutayon o sunugon. Mao ka na ang angay nga mahitabo sa mga kriminal. Kung makahinumdum palang unta ko sa kong kagahapon, Lola. Sayon lang unta kining tanan. Mao ka na nga agit kanimo sa higayon. Kinaanglang mailhan mo ang tanang tao nga may kalabutan sa imong unang pagkatao. Ug dili ko kini mahibaw-an. Kung dili ko magpakita sa mga tao. Pero kinahanglan nga mag-amping ka. Miabot na si Joseph gikan sa syudad. Hello. Boss, may gigasultin ako dito sa ospital, boss. Wapa mo duty ang bagong doktor nga si Dr. Joseph Berdan. Daan pa ko. Gilikayan ko nila. Bago siyang balin din sa maong ospital. Miuyon ka na to ang higayon, Puldo. Wa gyud madugay ang ilang pagtago-tago gikan ako. Ang ilan na lang gipuy-an ang akong pangitaon, boss. Kana, kinahanglang magkugi ka. Aron mabayran nimo ang imong sipyat nako, Puldo. Dumduma gyud sa labing daling panahon ang gipuy-an karon ni Salome. Joseph? Unsa na balita? Gitulis gid si Nancy. Dili ko mutuo, Joseph. Dorina, Gipalabas lang sa mga panuway nga gitulis siya. Pero ang tinuod, doon na sila gustong kuhaon kang Nancy. unsa? Unsa man ka ni? Ang atong location karon. Dorina, Ingon ni anak mo trabaho ang mga daotan, Joseph. Mangita sila og mga key person. Nga mo'y makagiya nila sa mga tao nga gusto nilang tutulon. Dorina, kalma lang. Dili salida sa sini ang mga pahintabo karon. Tuhui ko, Joseph. Nagpaingon na ang mga kaaway sa ato nahimutangan karon. Oh. Busa, kinalamangan damtangdaan. Unsa? Boss, Unsa na, Puldo? bingo, boss! Unsay bingo? Lausa ka ng imo report. May clinic na di ay si Dr. Berdan din napita, boss. O gitrabaho pa kini. Wow. Kadali ragod nimo nagakuha og informasyon. Siyempre, boss. Gamit man ako akong utok o ang akong kagwapo, boss. Buta man sa kugnaw. Nada sa atik ang mga nurse sa hospital nga akong giamika. Akos lang ipatuo, boss, nga pasyente ko ni Dr. Berdan. O nga may bayranan ko niya. O dili na ko siya makontak. Mao nga sila na ang nangitag paagi nga makuha o kini among address. Oh. Ni ining dapita si Salome? O, boss. Okay. Ugma magsugod na taog survey na ning dapita. Pero, boss, may sulti ang akong amiga nga kilid ka na sa usa ka dakong park. Mao nga adto ta sa park magsugod. Og mag-jogging ta dito og mga adlaw.
Mamatay ka! Uwi ko! Ayaw! Ayaw siyang matya! Wa siya sa! Wa! Siya ang sadan! Siya! Siya ang sadan sa tanan! Mitraidor ka tungod din itawhana o sa mamatay siya! Ah! Dorina! Joseph! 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 Salamat ka dam ko lang ang tanan. Salamat, Joseph. Nagdam ko ka lang. Pero murag tinuod ang ako dam ko. Oh, usa? Gipusil ka niya. Gipatay ka niya. Kinsa? Kinsa man ang may pusil na ako, ha? Nakaila ka ba niya? Si Kinsa ang nakita mo sa imong damgo. Si Manuel Castor! Unsa? Mao ka na nakita ko sa kundam ko. Pusto na sa pagunahuna, anak. Damgo lang ng tanan. Ay nagatagig bili. Layo na ta sa syudad, Dorina. Luwas na tayo ng dapita. Hinaot po ang tanga husto ka, Joseph. Please, relax na, okay? Why may tabo na ito ng dapita? Wa. Okay. Magunahon na taog bago ni mong buhatonon din eh. Maligaw naman ako sa pagpamaligya sa lungsod. Okay, sige. Magkuha kong pwesto sa lungsod. Ha? Ganahan ka magkahang magtinda-tinda. Mangitatag kaabangang mga pwesto sa lungsod. Naramos. Kanang gitrabaho sa atma. Mao nang bagong klinik sa doktor. Maayo. Kidalira sila nga mapanidaan sila mga lihok. Tasa. Boss. Unsay sunod tang buhaton? Ato na pabuton. Nga mahilo na sila. Manong tapos ko nung ta. Hello. Nika. Eman ka bang ini? Unsay na itabo, ha? Nagtago-tago ko karon kay doon yung mga polis nga naka-intercept sa among lakaw gabi. Usa! Hain ka ba't karon? Unsa man gyud ang nahitabo? Oo, nung na mo ang bata nga among target pero nasundan na demi sa mga polis. Unsa man ipakitabo ah? Ampun, wa ko mahibaw. Imposible nga masundan mo kung wahay kasayuran nga nakagawas paingon sa kapulisan. Eman, unsa akong buhaton? Nakita na sa mga polis ang akong naong. Kinahanglan nga magpabugnaw ka. Asa man? Sa dapit nga among giadto karon. Ha? Nag-establish mig lugar si Poldo sa probinsya. Adto ka na tago dito. Okay. Hello, boss. Pangitag laing dapit nga kapuy-an ni Nika. Layo sa lungsod. Layo sa atong yabangan. Ha? Karon dayon, Poldo. Og niya pa. Magpabiling sekreto ang atong tuyo sa dapit. Nga naa sila si Salome. Oo, boss. Okay, sige. Lihok na dayon. Pangitaig bahay nga layo-layo sa lungsod, sinikaw ang mga kauban ini. Yes, boss. Nakauyon ko ba ining tindahan nga akong yabangan? Para nimo, Dorina? Oo, nakauyon. Dili siya gamay, dili sad siya dako. Ang puhunan na lang yun ang kuwang ani. Ako na bahala sa puhunan, okay? Ay, nagporta nga ni anak ko.
Gusto ko nga ipuno kanya sa puhunan ni ining tindahan na Dorina. Oh, mas maayo pa, Lola. Pagsosyo na lang mo, Lola. Anita din mo tago, Eman? Oh. Anhi ka na mo tago dinhi uban kang email og sa mga bata-bata nini. Ika? Mingaw ning napitan. Mas lisod kining tultulon sa mga kapulisan. Oh. Uy. Nihilak na ang atong baby. Dadasalak sa diri. Hello, baby. Dali ni Mami. Hilom na ba, baby? Do puldo. May sakyanan nga mihunong sa tungod sa klinik nga bag-ong nahuman. Oh, si Dr. Berdan na ka na, boss. Si Dr. Berdan tuod ka na, Apoldo. Unya, boss. Unsa may atong buhaton ini karon? Unsa pa? Bantayan siya nga mo pauli. Aron atong madumduman ang ilang gipuy-an karon. Oh, gusto ka, boss. Dali. Manood ta ng kananan sa atbang. Anha ta magpalabay sa oras. Hala! Kadaghan pa natong i-display nga tinda, oy! Ako na lang diri, nang lingling. Tabangan ka na lang namo Dorina, aron nga dali ra ding mahuman. Uy, sige. Okay. Sige. Kana mga sabon ang inyong ipahiluna. Nya ako na lang ni eding mga nilata. Na, sige. Nganong ni anam ta sa auto magpaabot, boss? Aron ato na yung masundan ang doktor. Kanina raman ta din Kadugay bang may gawa sa doktor? Wa man ta siya pasyente kayo. Oh. Nana. May gawas na ang doktor, Do Puldo. Kinahanglang masundan na to siya, Puldo. Ma'am, hapon na. Asa mataman ni hapon, ani? Mas maayo nga makaluto ta sa bahay ng Liling. Kay misaad si Joseph nga mopauli siya karon og sayo. Kung wala na siya pasyente. Dorina, mahimo man nga mo pauli na mo. Ako na lang bantay din sa tindahan. Na naman na'y presyogod ang tanan. Ako na lang siya maninda din, he. Okay. Sige, Lola. Ipakuha ta lang kay Joseph din karong gabi. Ay, ayaw na. Magtrasikol na lang kung paulis ato. Sige. Nalingling, mamauli na lang tanang. Boss, misud man sa kakahuyan si Dr. Joseph. Hunong! Unsay tano, boss? Maglakaw na ta nga musunod niya. Arita sa kakahuyan mamaybay. Maklaro na kaayo nga siya ang atong gisundan kung magsakinan pa ta. Oh, sige, boss. Dali. Wa pa man sila si Dorina. Kay wa pa man usa ka sakyanan. Salamat nga medyo tago kining bahay nga nakuha nako. Boss, misud sa akong bayan, doktor.
Mao na ka na ang ilagipuyan din, Puldo. Gusto kay boss. Ug natultulan na nato sila. Ug tungod ni ini, di na ko maglisod sa pagsuhod ug balik sa kinabuhi ni Salome. Yes, boss. Ug ikaw, imo na kanang misyon ang magsubay sa rote ni Salome. Asa siya bulakaw, unsa iyang buhaton ining dapita. Joseph? Oh, Dorena. Nagabian man mo. Kuande, wa na lang kumuhapit sa tindahan kay doon ako importanteng buhaton ni Nisbay. Okay lang. Kumusta ang klinik? Nag-establish pa. 2 pa ka pasyente ang nasaag pero okay na sa ospital. Mas relax na ko din ng dapita. Og sigurado na ko nga wa ni magsamok-samok nato din eh. Boss, doon ko magtuo, boss. Nga dali ra natong madumduman ang ilang bahay ni Salome. Nalipay sab ko ni Puldo. Ang ato na lang problema. Kung unsaon nga makapakita ko ni Salome nga di ko niya dudahan. Ha? Di mahimo nga magduda bisan gamay si Salome nga gisundan ko siya ining dapita. Gusto ka, boss? Busa, kinahanglang mo balik ka sa ilang bahay karon. Aron masundan mo siya ugma. Ay, Ma'am Dorena. Ay, mangita lang kong kaparking sa auto, ma'am. Sige na, Loloy. Kaya nangabli na sa tindahan si Lola, oh. Ay, abdi ka ining lula, oy. Sige. Hala, no? May tindahan di ay sila si Salome din sa lungsod. Uy, wala. Naamti ko ang apuhan ni Layla ka ng misugat ni Salome. Kailangan mahibaw si Boss Iman ini. Unsa na kalambuan? Boss! Boss! Boss, kauban ni Salome ang apuhan ni Layla, boss. Ang nagda sa bayad sa bata. Boss, may tindahan sila din sa lungsod. Unsa? Good. Good. Dali na. Mauli na nga rin. Arita magsapot sa sunotang buhaton do puno. Yes, boss. Yaray mo sukli, Day. Kusog-kusog yun ang halin nato karon Dorena. Kumusta man mo din eh? Hello. Salamat kami apas ka din, he. O, kumusta man na imong klinik? Basin og may mga pasyente ka nga nagwa dito. 9:00 pang open. May 30 minutos pa kung mulaag sa inyong tindahan. Daw na, sige ako nalay bahala din Dorena. At imanaw na ng imong bana. Asa man? Gusto kang magkape? Gidaman akong heater. Muna akong gianhi ang imong pag-atiman. Oh. Mao ba? Okay. Lola, ati manununan ako akong bana, ha? Boss! Boss Iman! Boss! Yan ako sa sala, Puldo. Boss! Positive yun, boss. May tindahan na sila si Salome sa dapit sa merkado.
Happy na ko ang imong balita, do, Puldo. Ni Abos, tawa. Akong gipicturan ang ilang tindaan. Ugwa palingan. Si Salome tuod ka nang nanokli. Boss, dili na gyud ka maglisod pa sa pagsudog balik sa kinabuhi ni Salome, boss. Ayaw pagsaba, ha? Oh. Okay, boss. Hello, Nika? Man, kanus naman ko ni mong panahon sa imong giabangan sa lungsod. Ha? Ilahin na kayo ko dili sa mong giabangan, uy. Nika, mas maayo tingali nga magsuroy-suroy kasab sa lungsod. Lingawa ang imong kaugalingon. Kanus sa ligi ka mo, ali. May mga importante pa kayo kung gipahiluna dire. Ayaw ka bala ka? Mupauli ko diha karong gabi eh. Okay, magpaabot ko. Sa ako nang giingon, suroy-suroy lang una sa lungsod. Okay, sige. Bye. Puldo, Boss, bantahin si Nika. unsa? Ako na'y bahala kang Salome. Unsa may akong buhaton ni Nika, boss? Bantay lang siya sa iyang mga plano. Ug ayaw gyud siyang paanhia sa tong gipuy-an dinhi sa lungsod. Oh, yes, boss. Kung may mga plano siya, pahibaw adayon ko sa sekretong pagi. Yes, boss. Ma'am? Ma'am Nika? Puldo? Ma'am, Ay, masaya man. may nalanganan pa siya, ma'am. Hoy, Puldo. Ayaw gid ko ninyo binuangi, ha? Unsa binuang ba? Wa man yung binuang, ma'am. Abi ni mo, no? Nagduda na ba yung kuha ng inyong mga lakaw ni Eman, ha? Nga nung dili magid mahimo nga muduaw ko sa inyong nahimutangan karon. Nga no pa murag may gitago man mo nako, ha? Ma'am, wa man gud, ma'am. Kuan man gud, ma'am, kining gipatago ka din ni Boss Iman, ma'am. Kaya na-expose na ang imong naw sa mga pulis, dili ba? Ikaw rin nagsulti, ana. Panuway. Busa, ma'am. Pabantayan ka ni Boss Iman nako karon. Unsa? O nga ikaw maging bantay nako? Ma'am, si Boss Iman lang ang pangutan, Makalagot. Dad ako karon dayon sa nahimutangan ni Eman, Poldo. Dili na mahimo, ma'am. Kung dili ko ni mo ubanan, ako siyang pangitaon. Uy, ma'am, asa ka? Sa lungsod, mangita ni Eman. Ako na lang mo drive, ma'am. No, mula ka kung ako ra. Uy. Patay. Dili magpauban ako. Hello, Puldo. Boss, muanha sa lungsod si Ma'am Nika. Pero dili siya magpauban ako. Sundi siya. Lola, ikaw sa likaon dito. Ako na ibantay din sa tindahan. Oo, sige Dorina. Nara sa lamisa nga tumbahon la. Oo. Ay, salamat. Luag na akong pamatiin ni Nabita. Tagpila ni Paypay? Tag 20. Wait. Nakakita naman ko nimo. Ako nakakita na ko nimo. Husto. Sa Eliana Salon. Gipaila-ila ka ni Gigi bayot na ko. Ay, husto tuod. Hala no, gamay na gina yung atong kalibutan. Kisa ka natingani mo? Nika. Ako si Nika. Ikaw si Lorana? Dorina. Dorina ang akong pangan. Wow. Taga din hiday ka? Bago lamig nga may balhin din uban sa kumbana. May bana ka na di ay. Doktor ang akong bana. Mao ba? O ikaw, negosyante? Aron doon nalay kalingawan. Kalingawag bantay ba? Palabay sa adlaw. Okay.
balhin din hi. Og happy ko nga nakita ta. May kailan ako din hi. Ako sab. Kinilang paypay ang ako. Hello, Poldo. Hain na si Nika. Boss, sinika. Naa sa tindahan lang sa lume. Unsa? Ug nag-istorya sila, boss. Murag ka ilang mas lang daan. Unsa? Dili na ako mabati ang ilang gipalasutihan. Kay medyo layo raman ko. Pero klaro kayo nga, amiga na sila. Mau ba? Hain naman si Nika karon. May pundo pa sa tindahan nila ni Salome. Ug yataga siyang bangko ni Salome. Wag ko mataw nga makasugat ko kaila din hi. Anak magida ang panahon. Tuod. Hain man magklinik ang imong panang. Doon ako ipatanaw niya. Nasa plaza. Pero, wa pa ko mag-adto ng iyang klinik. Namsa siya duty sa ospital din, he. Okay. Unsa pa niya mo ipatanaw niya? Kining bukol sa kundiog. Oh, ipatanaw gina niya. Aron may bahaw ka kung unsa na. Basin, ugma. Karon na lang. Tawagan ako siya. Okay. Ako ka lang ihatod dito. No. Ugma na lang. Ganan ko magsuri-suri lang una karon. Mamalit. Kisam ni ka ba ni mo din karon? Ako lang. Daga ka pa di ay? Maingon-ingon. Pero doon ako ka-live-in. Pero, busy. Suod mo ni Gigi nga taga-parlor? Suod kamay. Suki man ko niya. Naibaw ka ba nga patay na siya? Gipatay siya. Nakasati nga ni, maong gipatay. Uy, hala. Ang akong baby. Ay, gosh, palitan pa man din ako gatas ang akong baby, uy. Kung ako makakita sa bata nga naghilak, dili ko mahinumdum sa akong anak. Sige, doon na ha. Adtuoy na ko. Mangumpraon ako. Pero ugma mo balik ko. Kay ipatanaw na ko sa imong banak kining bukol sa akong liog. May nahimamat kang taga-syudad? Nika ang iyang pangan o higala siya di Gigi. Katong bayot nga gipatay. Hug doon ako na matigdan niya. Unsa man? Wala ba? Okay lang niya nga gipatay si Gigi? Unsa? Wala ba? Wala gibug ato niya ang kamatayon ni Gigi. Way bisan gamay na lang ang simpatiya nga gikan niya. Dorina, may mga tao nga manhid kung tawgon sa uban. Mga tao nga baliwaan nila ang mga pangitabo sa laing tao. Pero kaila sila si Gigi. Soki sila sa parlor. Mauni ang tig-atiman niya sa parlor. Busa normal lang nga mahingawa ka, di ba? Or maanugnan ka pa nga namatay kini, nagipatay kini. Dorina. Pero siya, ikaw man lang siya miingon nga. Nakasati nga alis Gigi, maong gipatay. Kana lang iyang gisulti. Unya, misimang na dahil siya og laing topic ug nagdali siya mibiya. Dorina, kalimtin ang mga naitabo sa syudad, okay? Niana ta sa laing dapit aron makarelax ta sa mga traidya nga atong nasinati. Ug gusto ko nga mahimo ng normal ang dagan sa itong kinabuhi din eh. Okay. Nasubrahan lang tingali ko kasensitibo. Mao na. Please, Dorina. Kalimtanan na to ang mga ngilad ng mga nahitabo na to dito sa syudad. Sorry. It's okay. Joseph. Ay, Wow! Milagro, nakauna-una ka sa pagduaw na ko din, he. hain si Alexa. Nakatuog na, uban sa yaya. Gibingaw ko nimo. Abi na kog doon na nakailaing gilubluban din, he. Ayaw pagkunaunaan. Aman, Nika. mahimo bang magpakasalta? Oh. Hey,
Dili ba mahimo nga magpakasal ta? Mahimo man, apan dili pa karon. Pabuta lang ang panahon nga ako na mismo ang moingon nimo nga magpakasal. Pero, Mahimo bag di una ka magsupag-supag na ko ni ka. Eman, ang iba ko ikasuko kung maghiskot ko og kasal? Naana si Alexa nga matawag na tong atong anak. Kasal na lang ang kuwang na to aron matawag na ko nimong tinuod nga asawa. Unsa ba yung rason ha? Na dili ka man magpakasal na ko? Daghan pa tag plano. May kalihukan pa kong giatimanan. Daghan na tag kwarta sa bangko. Mahimo na tong hunong. No! Pero Eman, unsa pa may gusto nimo? Unya na ba ta mo hunong kung mapatay na tas kapulisan? Nga naman. Bati ka nagkahadlok? Natural nga mahadlok ko. Kay may nakakita na nako nga mangidnapot ako og bata. Nahitabo na. Tungod kay wa ka magmatngon ni ka. Ug maong ni akademhi aron mutago. Ug dili ka magbaton og higala ning dapita. Gipasundan ko nimo no. Hinungdan nga nahibaw ka nga doon ako'y gikahimamat na higala sa lungsod. Gipabantayan talang kanika. Aron dili ka madisgrasya. Ug kung kinsa man ang imong nahimong higala sa lungsod, ayaw na pakita niya. Di na ko gusto nga makabaton kag higala ining dapita. Pero nakasana ko ni Dorina nga ipakonsulta ko siyang bana kining bukol sa kuliog. Laing doktor ang duulong taan ng sakit mo. Eman, pero... Ayaw kong supaka ni ka. Ayaw gid kong supaka. Dili ka na magpakita na itong higala mo. Maghatod lang siya ni Mus kaalautan. Pero... Usaon naman lang. Nika? Usaon naman lang kung makuhaan kag picture o ba niya? Unya, mapost na sa Facebook. Unya, doon ay magkakita nga pulis. Kinahanglang magmatngunta sa tanang buhaton. Nakasabot ka? Nakasabot ka, Nika? Shit! Kalagot. Ma'am Dorina, kaysa may gisigihan ni Mogli-ili diha, ma'am. Si Nika, ang akong na amiga kagahapon. Magpauban magudunta siya nako karon sa klinik ni Joseph. Basig sa hapon na tumuto nga, ma'am. Basin siya. Wa ka tunga sa bago nimo higala? Wa. Nagpaabot ko niya tibok hapon. Basi nausab ang iyang hunahuna. Pero, interesado kayo siya nga ipakonsulta ang iyang bukol sa liog nimo. Dorina, may espesyalista bahin anang sakita. Basin mao kini iyang giadto. Ay nagasulang imong nahuna niya. Ganahan magudod ako makigsulti niya pag-usab. Usa? Nga naman. Nakaila siya ni Gigi. Gusto kong mangutana sa ubang kaila ni Gigi nga iyang nahibawan. Dorina, abi na kong nagkasabot at tabahin anang... Joseph, dili mawa sa kung hunahuna ang mga patay nga nahitabo karon sa akong mga kaila, Joseph. Dorina. Gusto man ako ning kalimtan pero sa ilawom sa akong utok og dughan mura og dunay nagsinggit og Ugonsa. og panimaus. Dorina. Kinahanglan nga magkasuod na ko sa kinabuhi ni Salome. Boss, ipatawag ko nimo. Magbaylo na mos Bimbo. Siya lang una ang mabantay kang Nika. May buhaton ta, boss? Doon na. Nagplano ko nga musod na og balik sa kinabuhi ni Salome.
Gusto ko nga may rason ha, nga makaduol ko niya. Oh, pasumangin lang, boss. Namapalit ka sa tindahan nila ni Salome. Di ko na pagiha. Dali rang magduda si Salome ni Ana. Ha? Nahibaw nakaila ka na kang Salome. Tanang lihok sa tao iyang basahon. Diha siya maayo. Unsa man nalimot ka do, Puldo? Oo, boss. May nahuna-hunaan ko paagi. Unsa man na, boss Iman? Aray ko mag-agi kang Dr. Joseph Berdan. Unsay plano mo? Sige manang, imna lang ning tambal nga grisita na ko nimo ha. Manira na ko. Vivian, muna na ko nimo ha. Oh, mingaw na gid ang plaza. Mingaw na kayo. Oras layo-layo na ako na park ang akong auto na. Lahis na dapita sa syudad. Sayo kayo mamingaw pero okay na ko din eh. Linaw din eh. Di sama sa syudad nga samo kayo. Ay, gabi na, sir. Oh, may gabi sab. Ay, paglayo ka. Oh, usay. Hold up. Kami ang imong rilaw pitak. Oo. Di ako pita ka grilo. Ay lang kong duga ba? Ay, kakayo pitas. Dali. Ha? Dali. Unsa na? Buhiin ninyo siya! Buhiin! Mamatay siya kung budol ha! Taupan ka na yung liyaw gini akong hunting kung budol ha! Sige! Jol! Panuway. O saman, papatay mo! Ha? Ayaw, uso na. Ayaw sila. Oh, uso na. Uy. Dr. Joseph Berdan. Ikaw, kini. Ha? Nalimot ka naman ako? Ako si Manuel, ang imong pasyente. Ikaw tuod ka ni. Oh, nagdugo ang imong wait. Mayo tingali nga at timanon una nato. Okay na. Ako na bahala ini. Nganong naabot man kaining dapita, Emmanuel? Business. May gusto ko paliton nga yuta dinhi sa lungsod. Og gikan pa ko sa akong meeting. Mayo gani kay nakaagi ko dinhi. Salamat. You're welcome. Kung may kinahanglan ka, anhaan lang ko sa klinik. Nabalhin na gid ay mo dinhi. O, Emmanuel. Unya, unsa man ihatod ta ka sa inyo? No. Okay na ko. Nawa ng sakit sa kuntian. Sure ka? Sure ko. Okay. Pagbantay sa paglakaw-lakaw ining dapita. Doon naman sabdi ay mga buangon dinhi. Good night, Doc. Ni asade siya din eh. Dorina? Oh, Joseph, may kini ka na. Andam ng... Oh, Joseph? Nasa man ang white ni mo? Nagtugo man na. Gitulis ko. Ha? Diyan man! Kung sa may nakuha? Kuan. Day? Ay, sir. Uy, hala. Naunsa man ka. Sir! Nagtugo ang imong wait, oy! Hala, Ginoo. Gitulis ko. Ay, kailangan i-report ni sa pulisan. Ako nag-report. Lakaw na iluloy. Itarong parking auto. Dok.
Kadiyot lang ha, magkuha ko limpyong nabakara o inadlong tubig, ma'am. Sir. Nakaklaro ka ba sa nagtulis ni mo? O sa may nada? Akong relo og kwintas. Ang akong pitaka, nabuhian sa usa. Kinuo ko. May nalagani kay wa kanila unsaa. May nakaluwas na ko. Ha? Kisa man? Si Emmanuel Castor. Oh. Ang akong pasyente. Unsa? Ni Asya inindapita? O, Dorina. Mao nga di mayo nga magpa-expose ka sa tindahan. Basin magsamok-samok na sana siya nimo. Klaro kayo nga nakagusto siya nimo, di ba? Daan pag na siya sa syudad. Magsige siyang tawag nimo. Joseph, Kinahanglan magtago kagikan ang tawhana. pero wa pa ko magkakita ni anang pasyente nimo nga Emmanuel. Basin og parehas lang sila pangan. Okay. Aron makasiguro ta. Kung mobisita siya na ako sa klinik ugma, bakuhaan ko siya picture sa hilom sa akong sekretarya. Nagkita na gid mi si Dr. Berdan. Pero reklamo si Jigo, boss. Kusog ko na kay nimong pagkasuntok siyang naong. Kinahanglang ako yun yung kusgon. Aron realistic kaayo. Unya, boss. Unsa may sunod imong plano? Makigsuod ko kang Dr. Joseph Berdan. Aron makadool ko kang Salome. Maayo ka ng ideya, ha, boss? Ngano? Doon na kay laing mas mayong tambag? Unsa ka kun imo na lang ipapatay ang ikaduhang bana ni Salome. Aron masulol na nimo siya. Kung imo nang ipapatay ang doktor, libre ka na makaduol ka Salome, dili ba? May punto kasab sa imong nauna-unaan, Puldo. Kung mamatay na ang doktor, libre na kung makaduol kang Salome. O di na siya makalikay nako kay byuda naman siya. Correct kay boss. Nindot nang panguyaban ang byuda. Kay wa na may bana nga magsamok-samok. Pero ako ang una niyang bana. Legal ming kasal si Salome. Busa ako ang una niyang bana. Ug ako ang mas dakog katungod kang Salome. Unya, boss. Nalimot naman siya nimo, boss. Na-amnesia naman na si Salome. Unya, durin na naman siya karon. Gusto ka? Maunang patyan na lang ang doktor. Okay. Unsay okay, boss? Ipatulis ang doktor o ipapatay na yun. Okay, boss. Akong istoryahan sila si Jigo. Pero palabya una ang pipila ka adlaw una ipatulis o ipapatay si Dr. Joseph Berdan. Ang akong buhaton karon nga makigsuod una ko niya. Isip akong doktor. Vivian, duha na lang ka pasyenteng dawata, ha? Yes, Doc. Ay. Hello? Joseph? Asa man wa kay pasyente diha karon nga nagkagayon makagpanawag nako? I love you. Hoy! Nasa ka? Nagpinag-umam ka? Walang. Ganahan lang ko magkabati sa imong tingog. Wa ko magtuo nga... Nga sa? mas nagkadugay nga itong panag-uban. Mas nagkadako ang akong gugmarian nimo. Ikaw, unsa may gibati nimo para nako? Ha? Ikaw, no? Mura kong pasyente ni mo. Sige ka, check sa akong gibati. Labaw ka pa sa akong pasyente. Importante kay kanako. Kanang ibutang sa muna Dorina.
Pasod la. Vivian. Sige, Doreen, ha. May pasyente na ko. I love you. Bye. I love you. Bye. Kilsay, Hello, Oh. Emmanuel? Niagid ko, Dok, kay naglain na sa mga akong bukton ba nga nabali. Gito mo ba ni mo ang tambal nga kong grisita? Yes, Dok. Mukalma siya, pero mubalik raman sa dayon. Mo ba? Ikaw, Dok. Kumusta naman ka? Na-report na ba nimo sa kapulisan ang nahitabo nimo gabi? Oo. Na-report na. Na-blatter nang nahitabo. Ilan ako nun yung aksyonan. Ipatawag lang ko nila kung may madakpa na sila. Maayo. Tuod may party ko karong Sabado, may mo bang ibitahon ko ikaw o ang imo pamilya, do? Ako ang inuna ko kasawa, kung di ba siya busy. Okay. Maayo unta kung di siya busy. Ganahan ko nga makabaton sabog mga higala din Akong kumbinsihon si Dorina. Sige, Dok. Mag-expect ko. Niya ang akong address. Ika, karong Sabado, kinahanglang mag-andam taog sa Lusalo din hisbay. Nga naman? May importante kong bisita nga imbitahon. Kinsa man na sila, ha? Taga-syudad ba na? No, dili. Taga dinhi? At tuod kun may mga nahigala kay ning dapita, mahimong imbitahon mo sab. Apan pag-amping lang nga di ka makuhaan og hulagway. Oh, abi ba na ko dili ka gustong ma-expose ko? Oh, gamay nga mga higala lang mo ibita. Tod, ang higala nimo sa lungsod, mahimo nga imo siyang imbitahon. Dorina, Ay, may kay sayo ka. Andam na panihapon. may ipakita ko nimo. Unsa man na? Abti kay si Vivian nga nakasikreto ko picture sa akong mga pasyente. Ilabi ng pasyente nga lalaki. Unsa? Ug usan nga na. Mao si Emmanuel Castor. Ug niya ang picture niya. Tanaw. Ambi. Oh. Siya ka na. Siya ang Emmanuel nga nakaila ko sa hayat ni Gigi. Oh. Dili. Og siya ang nagpadala ko ubuak. Og giimbitar ta niya sa ilang party karong Sabado. Unsa? May negosyo siyang giablihan dining dapita. Og gusto siya nga makabaton ng mga higala din Og ipadaka niya. Oh. Usay hunahuna mo. Ang tinuod, dili na ko gustong magpakita pa niya ng tawana. Pero Unsa? gusto ko makakuha kasayuran gikan niya bahay ni Kiki. Unsa? Pero durin ang may interes siya nimo. Og di ko gusto nga makigsuod sa karibal ko sa akong asawa. Una-unaan na lang ang pasyente ni mo siya. Pero durin na nakagusto siya nimo. Ug wa ko'y gusto niya. Kana ang importante, Joseph. Wa ko'y gusto ni Adtong Emmanuel. Poldo, kinahanglang wa mo sa parte karong Sabado, ha? Kibasig mo tungag yun ang doktor ug magda kang Salome. Boss. Kinahanglang mag-amping ta nga di gyud magduda bisan gamay si Salome. Ingon man ang doktor. Boss. Okay, sige. Pangandam kamundaan. Pangitag kas tambayan nga dili layo sa bahay. Yes, boss. Pero, sigurado ka nga mutunga sila sa imong party, boss?
Gusto kong dawato ni mong imbitasyon ni Emmanuel, Joseph. Ha? Pero, Sa ako nang gikaingon, salig na ako. Dili ba ito mong matintal ko ni Anatowana? May gusto na ko sutaon bahin sa ilang kasuod ni Gigi. Dorina, Hangtod karon, wa pa madakpi ang nagpatay kang Gigi. Ug kana ang nakapahasol sa kuna-una hangtod karon. Mao nga, dawata ang imbitasyon ni Emmanuel Castor. Sige, ayaw pag-arrange ka ng mga pagkaon sa lamisa. Tama ba ang tanan, Nika? Ah, yes, Eman. Andam na. Ang imong higala, muan ba? When ako makapit sa ilang tindahan, when na lang na ko siya imbita. Pila man kabisita ang imong gi-expect, ha? Dili sila daghan, pipila lang ka bagong kaila dinhing dapita. Mao ba? Mao ka na. May bisita nang miabot. Sugato na nanako sila, ha? Diya ka una, Nika. Ngano kang kalit malang ni siyang nagpa-party? Joseph, oh, ha? huwag ka magkuting-utingog diha. naunahon ako lang ang may tabo sa tong atuan. Kung sa kay reaksyon ni Emmanuel kung makita ka niya. Ay, kabalaga. Kung ipaila ko ni mo niya, nga ako, imo kong asawa, muhunong na gyud siya sa pagpanguyab nako. Kay higala naman mo. Kaha, Joseph, ngano nagduwa-duwa ka man, ha? guwapa kay kaniya ng imong gisulog karon. Ug way lalaki nga di madani nimo. Joseph, nagsabot na tawa ba? Naibaw ka na sa nias akong kasing-kasing. Nganong kuwang ka man o pagsalig na ako? Sorry. Di lang ko gusto nga dunay laing makagusto nimo. Mo na ni ang ilambay? Oh, also man. Ready na ka? Okay. Eman? Eman, may laing bisita nga miabot. Hain man. Sila na ka. Mao ka na si Dr. Joseph Berdan, ang akong doktor. Eman, nagkaila ko ng babae nga kauban sa higala ni mong doktor. Siya si Dorina. Maayo hinuon nga kaila mo. Dali, ato sila sugaton. Niya na padung na to si Emmanuel ug may babay siyang kuyog. Siya si Nika. Suki sab ni Gigi sa parlor. Oh, Hello, Dorina. Huwag ko magtuwa nga magkakita tagarong gabi yun, ha? Dr. Berdan, dali, suod mo. Joseph na lang isangpit na ako. Atod, ang ako asawa, si Dorina. Dorina, wag ko magdahong nga asawa ka ba di ay sa akong doktor? Gamay ra gyud ang kalibutan, Emmanuel. Ima na lang. Dali, Dorina. Magdungan na lang pangaon. Here. Imo ni Dorina. Thank you, Nika, pero dili ko mo inom og makahupog. Nga no? Masuko ang imong bana? Dili man. Dili lang yun madawat sa akong ginhawaan ang alcohol. Mao ba? Tanawa tong mga bana, oh. Enjoy ka sila nagsultihanay, dili ba? Bitaw? Tuod, Nika. May balita ka na ba
Bahin sa may patay ni Gigi? Please, Torina. Gusto kong ma-enjoy. Dili unta maghiskot ang mga taong patay na. Kato kay gipatay siya. Doon na gito'y pugat nga rason. Husto ka? Okay. Pwedeng hatagan ko ni mo sa kabasong wine. Oh, sure. Inom lang kong gamay. Abi ni mo, nasyaksap ko sa kamatayon ni Kiki. Wa ko magtuo nga mahitabo ka to niya. Wanay tig-atiman sa kong buhok ini, kay patay naman siya. Dagan man siya kauban sa parlor. Oh, si Gigi lang ang ganahan ako dito. Kay... unsa? Suot mi. O ikasalig na ko niya ang akong buhok. Okay, nanang yung baso. Salamat. Okay na. Maana na ka madugay sa alcohol. Nalipay kayo kung niya ka din hindapito, Joseph. Kaya kung may problema mi sa mong panglawas, naa ka nga among kadaganan dayon. Ako, Sob. Nalipay ko nga niya ka. Kaya mo kong naluwas gikan sa mga holdapper. Tuod ay wa pa ba'y update sa mga hitabo? Wa pa manawag ni mo ang mga pulis? Wa pa man, pero paminaw na ko, lisod sila madakpan. Oh, nga naman. Nanago na to. Hinoon, Sab. Gamay ra kining dapita. Posible nga nang layas na tong mga salbahis. Tuod, hain naman mo karon magpuyo. May napalit kong bahay ditong dapita. Medyo layo-layo ra sa lungsod. Okay. Ang imo bang misis ang nag-andam din ng mga party? Oh, mayo si Nika kung party na ang hiskutan. Tanawa siya. Happy kayo siya nga nakigsulti sa imong asawa. Dugay na ba mong nagminyo sa imong misis? Taod-taod na. Murag laom naman ang gabi, Iman. May trabaho pa taog ma. Mas mayo tingali nga maginahinay namin sa pagpauli. Dugay mong maabot anas inyo kung maghinay-hinay mo. Og salamat sa imbitasyon. Sa sunod, ikaw na Sab ang mag-imbitar na mo. Ha? Oh, sure. Okay. Sure kayo. O sa inyong kisgutan ni Emmanuel? Bisag unsa na lang, pero nangutana siya kung unsa na takadugay na nga nagminyo. Ha? Interesado pagyapon siya nimo. Dili na siya muduot na ko. Kaya nakailan ako sa iyang asawa. Mahimo na ko siyang isumbong kang Nika kung magsamok-samok pa siya nako. Poldo. Oh, boss. May sabutan ta. Unsa man na, boss? Ang kamatayon ni Dr. Joseph Berdan. Okay, boss. Kanus aman na mo siya tumbahon. Mga higala, gidapit ko kamo sa pagpamati sa sumpay ning Sugilanon. Limbo! Sugilanon nga sinuwat ni Generica Vidal sa direksyon ni Uji Kumpok Rakasa. Dalit sa RMN Drama. Kumuto ka listeners ang part 12 sa Limbo, no?
nya mag magsugod pug kog arin sa kuan. Ikaw akong kinabuhi kay kanang kuan hapit na matapo. Duda kung katapos ang sumpay na ni. Sa mga nag-atang excited kayo. Alam mo kabalaka kaya ito ng i-upload ang katapusang sumpay, no? Nya ang puli, mao na to katong munyeka dalibing dal. Aning sulti naman kudaan na ninong na unsay puli sa drama nga ikaw ang kinabuhi. Mao po akong i-upload ang puli. Nakabantay ko karon kay namin nag-comment no nga ako nilain sa nga nagpa-trailer. Kaingon ko nga overtikan ko ba? Overtikan din mga listeners no. Sig ako i-uploader sa ikaw ang kinabuhi niingon ako daan gud niya unsay puli. Mao ya kong i-upload. Grabe gud overtikan gyud ko sa laing channel. Kapa-trailer pod. Okay lang tag siya uploader sa ikaw ang kinabuhi kay musabot ako siya mo upload sa ipuli. Di ko siya mo i-uploader sa nang drama. Mangilog siya sa turno ba? Mangilog og turno. Matay mahimo ni mga listeners ba pero nakaingon naman ko ninyo nga kung sa ipuli mao ya kong i-upload nya kay nagpa-trailer man po siya makibangga ngud siya di kami gyapon duha mag-upload ng drama. Minugbo ya so mag-una gyud siya kanunay. Ako tinag-as man awahay gyapon ta ka listeners no. Pero naran ninyo ug asa mo maminaw no kay saon man makipariha man gyud. Sa limbo magpariha gyapon. Yeah. Mag-una mo siya kay advance man iyahang kuan. Iyahang istasyon gisundan. Ana nga watay mahims. Di man siya parkansi di watay mahims ni mga listeners no. Magkapariha. Inyuhan na lang kuan mga listeners no. Kamo na bahala ug asa mo maminaw no kay di man gyud siya lahi man gyud na siya agad. Dili pareha ni amiga drama. Di pareha nila DJ Lex Remix nilang para may drama nga mukuan gyud ba. Di gyud di bitaw ingog ka ng maghinako og drama. Angay yan ta ba. Lahi ni siya kay gusto gyud niya nga murag iyaon tanan. Halos tanan drama wa gyud may ang mga bag-ong drama. Maglisod na may og kuan kay naan naman sa iya tanan halos. Kay advance man ang iyang istasyon gisundan di mawahay gyud mi kay DWHP mawahay man imbes mauni siya kuan ta main source sa drama ang DWHP sa Cebu. Ma-release man sa lain nga istasyon nga sister station sa DWHP ba. Muna ang uban mag-una gyud markansi ang original nga mao main source sa drama kay mawahi man. Mawahi ang pag-aired ba. No? Na-advance ang uban nga istasyon. Wa na laing drama natural. Unsa pa may upload na mo og kanang kuan. Kung amo na lang pauyunan tanan ba nga iyaon bitaw aning channel nga abtik kayo. Minugbo man niya di abtik ni kayo nga kuan. Mag-una siya kanunay ba. Nya akong pauyunan kanunay nga ihatag na lang jud nila. Kami na mawala, mawanis ma-out of place may ani bis kami nag-una. Mga ka-listeners no nga kamo na bahala asa mo maminaw no kay di man ni siya makig-angay. Gusto man siya mag-una kanunay mga ka-listeners so kamo na bahala mo pili asa mo maminaw no. Kung maminaw mo sa iya ha okay ra sa ko nga basta kay kuan amo ra tang gusto ani nga mag-angay ba kami ni amiga drama nila pala may drama nila DJ Lex Remix nilang sa uban pa nga mga uploader og drama no nga jud ang pakig-angay ba. Ito si kuan si Extender Gaming okay pa na siya pud kay dili pud siya makigbangga ba. Mana nga kuan mayo ni nga no di jud makigbangga ba.
Napoy laing uploader ng drama no nga kuan mga uban sa nga uploader nga makig-angay gyud pud ba dili sila yung makig-kompetensya bitaw unsay kuan. Mana nga mayo tawi nga tanan ba nga arrange kayo ba para di kita mabalaka ba sa reuse content. Di lang ito pumukompensa ba nga kumo kay monetize na ka mag-abusa ra pud ka ba nga okay ra ni monetize na ko upload ko bisag unsa okay paki sa uban iyahay ta nga na ay imuha pud ang una pero og makuan matabla tanan duoy kayo ang uban no mga listeners. Yung mga mga listeners og unsay huli sa drama nga kung gi-upload ikaw ang kinabuhi aw ginang i-upload kay nakaingon naman ko daan sa wa pa sa layo pa ba nga unsay huli ako yung i-upload. Mga mga listeners, thank you so much for watching o for listening sa mga drama. Amping mo kanunay mga listeners o God bless na tong tanan.